welcome to Kamarahan Ridge. Among gilantaw ang beauty sa Enduro. Start na sa kwan. Start na sa sa challenge kini magkugos sa anak. Ako na sa din dito TV ako. Sure, Mom. Hi. Welcome to my channel. Here, guys. Okay. Magpaslay ni Ron para sa kwan. Na ako mga ano, kaway-kaway. Yeah. Adventure ba? Experience. Morning kan kinlangit view ko noon ambot na anong kinlangit view ni patig. Mga anong gitawag mo ni kinlangit view? Kilangit eh. Nga. Kilangit man ang view. Tanawan ninyo unya. Tsada kayo diya sa taas. Yeah. Oh. Woo! Okay, so pila ka steps? Maabot ka ng mga 100 steps? Malaman og huot naman akong ginhawa. Mo shortcut ka ta. Pwede maka shortcut.